Sa natong tanan, gusto palakpakan nato ang usa ka maayong adlaw. Usa ka maayong adlaw tungod kay inyong nakita ang mga paningkamot, dili lamang ako kay magunsa man ko kung wala may mga opisina atong dimension. Kung labas na lang wala kita yung mga connection o higala. Yan itong lino, at doon ako ang kong iisip ang sa tabangan, di ka maka-access si Sir Nelson Suma. Muna siya ang nag-facilitate at huli napalakpakan na ito ang ilang grupo. Napot pa ganito si Sir Nelson din nandun siya, wala lang ako sa sinabi. Suroy siya. So muna na isa na siya ka-Chinese, Filipino Chinese, pero 100% ang dugo na Chinese siya. Ibaw na kung sa Bisaya ang sa galugay ng guru. Kasawa siya o half side sa Filipino side. Siya nahinga na higala atong 2019 August at yan itong mga Chinese din. Kapag linaw ganito. Pero meron linong nanawag ng SKUA kung September, October, every time na linong nagpanawag. So pasalamatan natin sila. So tungod nila, may mo sa itong instrumento para maabot yung mga materialis na nito. Kami nga mga sulugoon ninyo sa gobyerno, sa syudad, naman sa barangay, ganun namin mga kamot, gabi na karon, mga panahonan ikan pa atong linog hangtod karon, wala pa dito nabalik bitaw ang tinuod na normal sa itong kinabuhi. Pero bisan pa man ana, nagpadayon ta sa tuang paningkamot na nakapalit ta o of course nakabayan pa sa itong mga bayronot at mga mag-uuma na ako'y gamay friend, nagpalaban mo ka o loan, kabayad-bayad ka mga negosyante. Yung kamot na ganun ay na napapakaon ka sa anak, nakapaswila ka sa ating anak, kaya wala man naundang ang paningkamot na ito tungod aling mga atubang na ito karoon ng mga pagsulay, mga problema sa kinabuhi, labi na kay karoon COVID, nagkataas ang COVID, ibig na may bakuna, nagkataas din ang COVID. Pero isang pamanahiling tanan, padayon lang kita sa panagbilusap, panagsinagkanay, panaghimpong. Kaya kami inyong sulugon sa gobyerno, maningkamot po may tutong sa muang mahimo. Sama sa barangay, ikamot sila o access sa city kay dili kaigo ang kwarta sa barangay sa daghang mga problema nga tuang yatubang mga panginahanglan sa katawan. Ako po isip ninyo ang amahan sa syudad, ito dako ang kwarta sa atong syudad pa sa kadaghang panginahanglan dili po pwedeng diha magsalig sa kwarta sa panununan sa syudad. Mao nang nag-a-access sa tabang dito sa national government, mga NGOs, apil na ni kaning donasyon gikan sa China, pinagi sa itong mga higala ng mga Chinese na nahimo na itong nahimusuod na ito na gusto mong invest rin. Mga ganin na natangkong sa ilahang buwan, wala pa nila gipursige tungod po na ng pandemic. Kaya si Sir Nelson Sua, bugay na kanya magtukod ng hotel ng Istigo City. Apan, mabitaw na susuroy niya sa tanaw-tanaw sa asang na area. Himo siya o pabrika, himo sa hotel. Yang ako ang iunang tanong siya kay handlo mo ng pabrika kasi maghatag ng pollution na to. So, dili lang sa hotel sir. Ako tumita ng mga area na sa hotel lang sa daw siya. Ikaw ay lang sa nangguan kay maghimo siya o ka ng pakturya sa simento. Ako'y alanganin. Alanganin ko kay basig makahatag ng pollution. Yung kay kubalo ng simento. Ingo, i-better sa nato yung simento sir at ito lang sa laing lugar. Kaya rest assured, kami, uban ang ito ang mga opisales, mga sulugoon sa barangay, kung sa may kwarta sa siyudad, kung sa may kwarta sa barangay, maningkamot ni na maibalik na sa inyo pinaagi sa bastanteng programa, tinuig, serbisyo, tutob sa mahimo, na mao din ay kinayang ako sa akong pagpangalagat, tutob sa mudangog, sa inyong sulugoon. Subukan lang ko, kutog sa kaya, hindi na ko kaya, matangkit ko, samaan ang ibuhan na ito karon sa kadaghang mga hinahanglan o construction materials, dili kaigo ang kwarta sa itong panunanan sa syudad, diya sa itong calamity fund. Tungkol kay daghan kayong kalamidad, ang niabot sa tuwang syudad, dili lang linog, abot ng baha, niabot pa ang landslide,
karon na pod kontinuin nagapadayon ang problema nato sa COVID. Apan padayon nanta sa paghiusa, padayon nanta sa paglaom. Kay samtang ako man sa kinabuhi nako, samtang napay kanabitaw, napay sunrise, sunset pagkahapon, sunrise, sunset. Ato di pa muhunong, yung kalibutan o tuyok libol, di ko ta muhunong o damgo. Kami mo ni ang kanya. Murag wa mo nalipay ba? Ha? Istorya sa. Pag human sa Linog, asa mo nag-relocate? Daplin sa karsada ganyan diha. Adaplin sa kasada. Diha mi dapit. Unsay sitwasyon, unsay kahimtang gi-relocate mo din na human sa Linog? Dili lisod kaayo kay pating inita. Init kayo. Init kaayo. So mga bata, matigulang. Ito kay Magantos yun. Sa dapit karsada nga init ba kay karsada no. Okay. So kaning mga materyales nga yatag sa inyo ha, unsa may inyong gibati ani? Nalipay kay migdako nga naa kay nanagud mi diha sa nanamilote, limpyo na. Magilimpyuhan na daan ang Limpyo lute. na niya. Balay na lang di ko lang. Asa dapita? Nadiri sa unahan ano. So kanas anin yung sugdan ang inyong pagtukod sa balay? Basta mahakot na dito. Sugod na dayon. Sugod na dayon. Primero, salamat kayo sa mga hinaba nga naabot sa mga gikan sa padyud sa pagsugod hantod karon nga gitagaan na gyud mig materialis na para ikatukod og balay. Dahan kayong salamat in behalf sa 38 ka beneficiaries sa Barangay Bandira. Dako kayo mong pasalamat Mayor sa imong makugihon nga pagtabang sa amo since for almost 2 years, mag 2 years namin nga diri sa relocation. Lisod jud kayo mong kahimtang diri. Pero dako kayong pasalamat Mayor nga naakakanunay nga nagatabang sa moa sa pag-supply sa sa bugas sa gikan sa DSWD. Karon na mi relocation. Tapos nay tubig, nanap padulong na kaming na pod ang kuryente. Tapos kaming na pod ang padalan. Tapos karon na pod ang mga materyales para makabalay ta. Inhay dili malipayon sa ato diri karon. Dili malipayon kay tano kay at least bisag dili na mabalik ang kanindot sa atong balay, dili na to mabalik sa ato ang puloy-anan. At least natay kapahimutangan na karon. Dahan kaayong salamat kayo sa imong makugihon Mayor nga pagtabang sa among